Diri dapat ta sa ah, section 4 sa chapter 3 sa Westminster Confession of Faith. Mato diri, as God has appointed the elect unto glory, so has He, by the eternal and most free purpose of His will, foreordained all the means thereunto. Wherefore, they who are elected, being fallen in Adam, are redeemed by Christ, are effectually called unto faith in Christ by Spirit working in due season, are justified, adopted, sanctified, and kept by His power through faith unto salvation. Neither are any other redeemed by Christ, effectually called, justified, adopted, sanctified, and saved, but the elect only. Now, although sa akong gikaingong kaganiha, ang doktrina sa reprobation or kaning doktrina sa foreordination, no, naghisgot kini sa mga angels o sa mga tao nga yadtong impierno. Pero dili gigamit ang mga word dili sa salvation kundi apil pod sa mga means, no? Ang mga word dili sa damnation lamang sa mga unelect or non-elect kundi sa pag-ordain sa tanan nga mga kasangkapan o tanan nga paagi aron nga mapahitabo kining iyang election or iyang predestination. So, makita nimo nga ang word nga foreordination wala gamita para sa mga sa election or sa election sa mga elect ngadto sa kinabuhing dayon, kundi gigamit ang word nga foreordination alang sa reprobation. Pag-decree sa mga dautan alang sa damnation nila, o ang word nga foreordination gigamit usab sa atong confession dili sa salvation kundi sa means, mga pamaagi nga mo'y nag-lead ngadto sa salvation sa mga pinili sa Dios. So, gi-foreordain niya ang mga panghitabo ngano nga ikaw nakadungog sa gospel, gi-ordain niya, gi-foreordain sa Dios unsa ang lugar, unsa ang oras, unsa ang mga kinsang mga tawhana, unsa ang mga panghitabo partikularmente aron nga mahitabo kining imong konversyon, no? So walay mga panghitabo nga dili apil sa decree sa Dios. So cause and effect lang kini nga gi-foreordain sa Dios ang tanan nga mga causes, mga tanan nga mga hinungdan aron nga ikaw maluwas. O kini nga pag-decree niya sa iyang eternal nga kabubuton, actually appointment ang tawag niini, elect unto glory, i-elekta ngadto sa himaya, o ang iyang kabubuton, eternal nga kabubuton, o free nga kabubuton, labing eternal o labing libre nga kabubuton. Unya, ang maong kabubuton iya nadaan nga dilikreto ang tanan nga mga hitabo nga hinungdan nga maluwas ka. Pananglitan, ikaw maluwas ka pinaagi sa pagwali diya sa pulpito sa pastor. Apil na ni ana ang gidikri na daan sa Dios kinsa ang pastor nga muwali sa salvation, gidikri na daan sa Dios na ang kini mensahe unsa nga sermon o asa nga text ang iyang paggagamiton, gidikri na daan asa ka nga bangko mo lingkod,
gidikri na daan nga naa ka sa kondisyon nga ang imong heart gi-prepare na daan nga inikadungog nimo sa mensahe matandog ka. Gidikri na daan unya ang Holy Spirit of course apil na sa among pagpanglihok sa dikri sa Dios. Ang iyang pagpanglihok sulod sa imong kasing-kasing aron muhion ka ug i-regenerate ka nya dayon ang epekto ni ana mao ang imong pag duna na kay awareness, duna na kay life na born again ka unya imo nang nadunggan karon ang pulong sa Dios o nakasabot ka o busa nakita nimo ang imong pagkamakasasala o sa diha nakita nimo ang pagkamakasasala nakita nimo why lain gyud nga pwedeng adtuan kundi si Kristo kay giwali sa magwawali giwali sa preacher kanimo ang salvation niya dili ikaw yun ang gitunong lang kundi tanan nga audience niya ato lang sila wala gi-regenerate sa Holy Spirit ang uban niya ikaw lang ang gi-regenerate of course regenerate na daan ang kadaghanan pero naay uban nga unregenerate nga wala niya gi-regenerate unya ikaw among the unregenerate ikaw ang gi-regenerate sa Holy Spirit decree na usab ka na sa Dios o apil na ni anang imong faith o ang imong repentance o dayon tanan-tanan gidikri sa Dios nga hitabo gyud ka na o dili gyud na siya mo sipyat no ug mato diri wherefore they who are elected being fallen in Adam are redeemed by Christ are effectually called unto faith in Christ by His Spirit working in due season. So kanang word nga due season, sama kini sa ako nagwali man ko no sa usa sa mga wali nako recently kadtong pag-reject sa mga Samaritans sa kang Jesus Christ o sa iyang mensahe apil ang mga apostles unya ang mga apostles si James ug si John magsuon nga mga apostles ni magsuon ni Jesus Christ mga magsuon nga iyang gihimong disciples nga irritate sila o nasuko sila o nag-suggest sila kang Jesus nga unta paulanan og kalayo ang Samaritans nya giingnan ni Jesus nga wala lang kamo kahibalo unsang espiritu ang naa sa inyo. So wala mo kung public si Jesus wala ni agree sa ilang suggestion. O later mabasa nimo sa diha sa Book of John nga dunay Samaritan woman nga nahibalak si Jesus Christ diha sa well ni Jacob. Unya karon iyang giwitnessan, iyang giwalihan, iyang gipadayag ang iyang ugalingon. Unya ang babae na na-convert o mituo kang Hesukristo unya ni repent sa iyang sala kay doon naman siya daghan nga husbands. Ug ni repent siya ni ana, nibalik siya dito sa Samaria. Unya gikan sa Samaria ang mga Samaritans iyang giistoryahan about kang Christ. Dahil mga Samaritans ni anha sa well na ninaminaw kang Jesus o na-converts na naimong convert sila. O pagka-convert nila nituo sila kang Christ. Unya later on no after siguro years kaning mga Samaritans human nga si Christ ni adto sa langit, human nga siya ni kayab sa langit o unya na nahitabo ang Pentecost, kanang Day of Pentecost o nahitabo ang persecution sa church. Dunay duha ka mga matawag nato nga kaning deacons sa church mo si kini Stephen, si Stephen o si Philip. Si Stephen nagwali sa gospel
pero gi-reject ang iyang preaching o gibato siya siyang first martyr sa church. Unya si Philip the evangelist usapod sa mga deacons, nagwali siya asa nagwali dito sa Samaritan, sa mga Samaritans, sa Samaria. O inubanan sa daghan nga mga milagro, daghan mga Samaritans nga na convert. Makita nimo nga no ang dagan sa mga Samaritanhon, ang dagan una wala mutuo kang Christ sa gospel dayon nituo dayon, no? Nituo dayon tungod sa babae na convert unya naminaw ang mga Samaritans. Later on mas daghan ang convert panahon ni Philip the evangelist diya sa Book of Acts. So makita nimo nga no nga adunay mga panahon kung dili pa hinog ang panahon nga ang usa ka tawo nga convert o elect na tawo, kung dili pa niya panahon gyud, di pa gyud siya maluwas, di pa gyud siya makatuo. No, dunay panahon nga di gyud mo reject gyud ang usa ka tawo kung dili kung ugali ang mong tawo gipili pero dili pa panahon. Dili pa mo ang gitakda nga panahon nga siya ma-convert diya sa pagtuo sa Ginoo. So kini ang usa sa mga comforts kanato ng mga Christians or mga pastors nga sa dihang magwalita sa ebanghelyo sa Ginoo unya dunay rejection, dili din gidayon ta mawad-an unta o kaning courage, mawad-an ta og hope unya ma-discourage ta kay di man na pinili ang mga tao kay gi-reject ang ebanghelyo. Sa tinuod angay nato nga ibutang sa tong hunahuna nga dunay mga panahon nga dunay mga instances nga ang pinili sa Dios wala pa moabot ang gitakda nga oras sa iyang konbersyon. Mura siya og usa ka bata nga dili pa no nga tuwa pa sa tiyan sa iyang inahan, dili pa panahon nga siya inanak. So muna ang gisulti dinhi nga bisan sa conversion o ang tanan nga mga panghitabo before sa conversion sa elect daan na nga gitakda sa Dios. So doon na due season, no? Doon na right time nga gitakda ang Dios. O ang mong right time moabot dihang dapita tawgon sila, no, pinaagi sa ebanghelyo o pinaagi sa internal calling sa balaan ng Espiritu Santo, effectual calling, tawgon sila og di na siya kabalibad kay niabot naman ang ilang oras nga gitakda. Dayon mutuo sila, mo repent kang Christ o ang ilang pagtuo ang repentance nila dili sa ilang ugalingon kundi kana pinaagi sa movement sa balaan ng Espiritu Santo. Human nga sila mituo o giha-diha dayon, no, simultaneously gi-justify sila, pero ang justification is result na lang. Of course adunay simultaneous nga panghitabo, although dili ingon nga dunay kanang pasunod sa oras na maurang oras, pero dunay cause and effect. O effect na lang kining justification sa faith diha kang Jesus Christ. O kasabay niya sa justification mo ang adoption, himuon ang usa ka tawo nga anak by virtue of adoption. Now, kining adoption o usa kini sa mga doktrina nga atong gihuptan ingon nga mga reform, ingon nga mga Protestants, nga ang adoption diha nga ang tanan nga rights sa anak sa Dios gyud gihatag na usab kanato, no? So tanan nga rights sa inheritance, kung maghisgot kag adoption, doon na kay batang i-adopt sa imong pamilya, no? Kung doon na kay mga anak nga 5 ka buok unya mo adopt kag another 5, so napulo na tanan, dili pwede nga ang 5 nga imong biological nga mga anak mauray mo
enjoy sa mga benefits ingon nga anak. Dili pwede nga ang ilang sudan lamian, ilang pagkaon lamian niya katong adapted nimo. Ang ilang sudan mga ano lang pinilian o mga segunda mano na lang. Ang ilang pagkaon, ang ilang pamisti, mga inilisan na lang daan sa imong original nga mga anak, no? Dili pwede nga sa pagpa-eskwela ang imo lang gastuhan sa kolehiyo, sa high school, kolehiyo, hangtod nga mo graduate ang kanalang biological children nimo. Sa adoption, ang imong anak parehas ra, hatagan usab nimo, no? Sa uban nga katong sama sa imong adopted, ihatag usab nimo ang the same benefits, the same rights, the same privileges o responsibilities. No, so adopted ug ang non-adopted parehas ang rights. Nasa John 1:12 ug 13 ang ihatag is the power, ang rights as sons of God. So muna nga kaning adoption, no, usa kini ka doktrina gyud nga angay gyud nga atong huptan o itudlo sa atong mga kaiglesiyahanan kay usa ni sa mga wala kayo mahatagi og pagtagad nga doktrina. Na kung iskud ka adoption, so unsa ang naa sa katong mga anak sa Dios nga una, no? Mausap karon ang nahitabo kanato nga mga kaning mga Gentiles. Ang unang anak sa Dios katong mga Hudiyo nga sila ang iglesia kaniadto. Dayon ang mga Hintil gi-adopt o ang mga Hintil apil kita sa pamilya sa Dios, di-graft kita diya sa usa ka olive tree nga natural nga mao ang iglesia o unsa ang nutrients nga ilang napahimuslan, ilang gi-enjoy kita nga gi-graft diha sa maong punuan, mao gihapon mo enjoy sa maong nutrients. So the same sa privileges sa mga anak sa Dios sa Old Testament o hangtod sa New Testament, sa diha nga kita na graft diha sa maong katawhan, ang tanan nga privileges nila ato usab nga privileges. Ang tanan nga commands nila ato usab nga command. So, kantanan kini gikan sa justification paingon sa adoption o paingon sa sanctification. Kining sanctification apil kini tanan sa ma-enjoy nato nga package sa salvation. Mura ni siya og usa ka pizza. No? Usa ka pizza ang salvation nga naa na diha ang ingredients tanan. Naa na diha ang adoption o naa na diha ang sanctification. Apil na ang justification of course. So tanan na diha. Or unya kana gibahin-bahin sa mga anak sa Dios. Gibahin-bahin nato ang maong mga kining privileges. O kunya matod pa rin and kept by His power. So tuo ang mga Calvinist sama kanato, mga Reform nagtuo og perseverance of the saints. Mo persevere kita, mo lahutay kita. No, ang paglahutay nato apil ka na sa gidikri sa Dios, apil ka na sa iyang gidikri nga mahitabo kayo kanato. O ganing perseverance apil kini, no, sa gidikri sa Dios o kini resulta lamang kini sa faith nga naa kang Hesukristo. No, kay unya ang faith result usap pud kana ka resulta sa regeneration sa balang Espiritu Santo. So dunay chain, no, dunay chain of events. Ang ultimate cause mo ang Dios, unya muhimo siya og effect
produce siyang effect, ug ang effect niya mahimong cause sa another effect. Ug ang effect mahimo ra pod nga cause sa another effect. So dinhi makita nimo ang kining pagtuo, justification, adoption ug sanctification. Tanan kini result sa previous working sa Holy Spirit, pero kaning tanan nga results mahimo po ni siyang effect sa perseverance nato diha sa pagtuo sa Ginoo through faith unto salvation. Na kaning word nga unto meaning nga doon na kay salvation, pero ang salvation adunay ultimate nga kining ultimate nga enjoyment dito sa kauban kang Ginoong Kristo dito sa eternidad. No, karon naka-enjoy naman ta, pero dili ultimate ang atong enjoyment. Nasa process pa. Napakita sa dalan paingon sa maong ultimate nga enjoyment sa salvation. No, aduna tayo salvation na, dili nga masave pa ta, aduna tayo salvation. Pero kan paingon unto salvation, ang meaning niini paingon kini sa ultimate enjoyment sa salvation. Now, matod pa diri, neither are any other redeemed by Christ, effectually called, justified, adopted, sanctified, and saved, but the elect only. So, ang elect lamang, katong mga pinili sa Dios, maulamang kato ang makadawat sa redemption nga kang Christ, sa effectual calling nga paghimuon sa balaan ng Espiritu Santo, sa justification nga walay buhat, walay sagol buhat ug dili i-mix kauban ang buhat. Kay dunay buhat, dunay maing buhat, pero wala i-mix ang maing buhat diya sa justification. Lahi ug outside sa atong maing buhat ng justification, ug adunay adoption, ug adunay sanctification, ug adunay salvation. Ug ang makadawat ni ana kadto lang mga pinili sa Amahan, mga pinili sa Dios. Ug kini nga doktrina mabasa nato sa John 17:9 sa katong high priestly prayer of Christ. Matod pa niya, I pray for them. I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are thine. Unya sa Romans 8:28, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Now, ang tanang butang, tanan nga mga panghitabo, daan na nga gi-arrange, gi-program para sa ultimate purpose sa kinabuhi sa matag elect. No, walay mga panghitabo nga wala mo arrange paingon dito. Sa John 6:64, but there are some of you that believe not. For Jesus knew from the beginning who were they that believe not, and who should betray him. And he said, therefore said I unto you, that no man can come unto me, except it were given unto him of my Father. So, walay mo duol kang Kristo, gawas kong ihatag sa Amahan sila. Diya kang Hesus Kristo. O sa John 10:26, maton pa niya diri, but ye believe not, because ye are not of my sheep. Ang iyang i-addressan diri katong mga Pariseo. As I said unto you, sa chapter 8, verse 47, he that is of God heareth God's words. Ye therefore hear them not, because ye are not of God. Meaning sa of God, meaning elect of God. Of course, tanan nga tao sa kalibutan, elect o non-elect, iya sa Dios. Meaning diri of God, meaning iyang giluwas sa Dios, mga linuwas sa Dios, mga anak sa Dios, mga pinili sa Dios.
So matod ni Jesus Christ diri, wala mo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero sama sa akong ingon kaninyo. Kay siya nga karnero sa Dios magapaminaw sa mga pulong sa Dios. Kamu wala maminaw kay kamu dili man karnero sa Dios. So kini mga tawhana nga kaistorya ni Jesus dili kay kaisa lang, kaduha. Balik-balik na nga gapaminaw kini kang Christ ug nga nag-reject. Busa, of course, kita ingon nga mga tao ta dili ta Dios, wala ta kahibalo sa mga kasing-kasing sa atong audience sa dihang i-reject ang pulong sa Dios. Wala tay rights ug dili wala gihatag kanato ang katungod sa pag-ingon nga wala kamo dili mo iya sa Dios. Dili mo karnero sa Dios. Kay tingali unya nga atong kaistorya mga pinili apan dili pa panahon nga sila i-regenerate sa Holy Spirit. So kini giistorya ni Jesus nga kamo dili iya sa Dios kay nahibaluman siya, nakailaman siya kanila. Nakakita siya sa ilang kasing-kasing. Of course, si Christ by virtue of his deity nag-decrease si Jesus in eternity. Appeal siya sa buhat sa pag-decrease sa Dios. Kay siya ikaduha nga persona sa Trinidad. So kahibalo siya nga kining mga tawhana wala maapil sa iyang pagpili kining mga parisyo. Sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 19, they went out from us. They went out from us, but they were not of us. For if they had been with us or of us, they would no doubt have continued with us. But they went out that they might be made manifest that they were not all of us. So, kani may tungod kini sa mga tao nga nawala sa pagtuo. Sa panahon ni Juan, ni Apostoles Juan, dunay mga tao nga sa katong una pa lang ang mga panghitabo sa iglesia kauban. Pero kadugayan nagsibog sa ilang pagpangalagad o nawala sa ilang pagtuo o nawala o dili lang kay backslide kundi nag-apostatize kini mga tawhana. Unya ilang girikant o ilang girenounce ang ilang pagtuo o nawala sila, nibiya sila sa pagpangalagad. Unsay gisulti ni Apostol Juan, maton niya, sila ni atras gikan sa ato, nawala ni hawa gikan sa ato, kay dili man sila kauban nato, dili man sila ato, meaning dili sila mga elect sa Dios. Kay kung mga elect pa unta sila sa Dios, or kung sila mga tiunay pa lang unta nga Kristohanon, why duda? Mi padayon unta sila pagpangalagad nga kauban kita. Pero nihawa sila aron mabutyag nga sila dili atoa. Okay, so ang mga muhawa gikan sa pagpangalagad, duha lang ang explanation ni ana. Ang unang explanation, tingali tinuod sila nga mga elect sa Dios pero nawala lang, nahimong backslider, no? Pero usa ka buhatang ang dili nila mabuhat mao ang pag-renounce sa ilang pagtuo. Di gid nila mabuhat na. No, bisan tuon nga di na sila musimba o di na sila makita sa church, pero nungka nga ilang i-renounce ilang pagtuo. Nungka nga mo adapt sila sa pagtulunan nga iya sa yawa. No? Kanang mo ang tinuod nga mga elect. Pero kadtong mga dili gyud elect nga sa una nahimo kunuhay nga Kristohanon o nakig-uban-uban nya naatol nga dito siya sa Armenian kunuhay nakabig sa una pag-ingon sa pastor nga Armenian pod nga kinsa mo dawat sa kinautaas ang tuong kamot. So nidawat pod na nya human giadtuan sa aser o sa mga helper sa pastor unya giingnan dayon nga nakabaton siya og kinabuhing dayon, gi-assure dayon. So nakabaton siya og false assurance nga bato siya langit. Nya nag-alagad-alagad siya na aftol nga karon nag-reforman ta
reform pud siya. No, kay kuno hay Kristohanon man naa siya assurance of salvation, pangutanon siya unsa man ka adto kag langit dili ug makapatay ka, moingon man siya, bisa pag makapatay ko bato og langit. Karon kay nahimo siyang reform. Nibiya siya sa pagpangalagad. Unya girenounce niya ang pagtuo. Wa na siya, dili na si Jesus Christ karon ang iyang ultimate nga Savior or exclusive nga Lord. Kundi aduna pay lain siya nga pamaagi nga maluwas siya, no? Mang-adapt siya mga doktrina nga iya sa Mormons or iya sa Baha'is faith or iya sa mga Pelagians. Unya pwede na siya maluwas pinaagi sa iyang buhat o pinaagi sa uban nga pamaagi. Kana nagpasabot lang na nga siya gipadayag lang gyud nga siya dili gyud iya sa Dios in the first place. Wala siya mahimong convert, wala siya mahimong Christian. So katong pagpataas niya sa kamot sa una sa pagwali sa pastor nga Arminian, dili to tinuod nga conversion. Of course, halos majority sa kana-convert sa sama ni ana nga pamaagi dili gyud tinuod nga convert, no? Doon na may di man tayo ingon nga tanan false converts, ang tanan nga nakabig pinaagi sa kanang pag-imbita, invite sa pagpataas kamo. Ang ato lang nga dili kana biblikal, o kung ang tao muangkon nga Christian siya tungod kay nagpataas siya sa kamot panahon nga ang pastor nag-extend sa invitation niya sa iyong audience, dili kana usa ka garantiya nga siya tinuod na nga Kristohanon. Now, ang tinuod nga Kristohanon bisan pa kung magkinaunsa, no? Ang kalibutan takluban man siya sa langit ug sa yuta, or mabalintong ang kalibutan, magkabali-bali, or bisan pa kung ang iyang kalibutan maguba sa 7 ka beses. Ang tinuod ng Kristohanon mobalik gyud sa pagtuo sa Ginoo. Ug dili gyud mawala katong pagtuo niya. Magkaupos-upos manggaling ang pagtuo, maggamay-gamay ang pagtuo niya, pero di gyud mahanaw ang mong pagtuo. No, mobalik gyud siya, mo repent gyud siya, mobalik gyud siya dito sa iyang pagpangalagat, ug dili gyud niya i-renounce si Jesus Christ. Mobalik gyud siya ug di siya mohawa gikan sa iyang pagtuo kang Hesukristo. So, kining tanan, mga kaigsuunan, no, ma-avail o ma-appropriate kini sa elect lamang. Ang non-elect, magkinaon sa manggaling, di gyud na sila mo persevere sa ilang pagpangalagat, ang mga non-elect. No? Ang mga non-elect, sama kini sa katong giistorya ni Jesus Christ nga na usa ka magpupugas ba, nga ang magpupugas iyang gisaliyab ang iyang mga binhi dito sa mga katunukan, sa mga sampinitan. Unya ang uban gisaliyab niya dito natagak sa mga bato, kabatuhan. Unya uban nga mga kining mga seed dito natagak sa highway or sa daplins kadalanan. Unya ang uban nga mga seed dito natagak sa maayo nga yuta, kadtong dili daplin sa dalan pero naa sa maayong yuta, dili batuhon ug dili sagbuton, dili mga walay mga kining mga tunok nga lugar, dili mga walay mga tunukon nga sagbot nga niturok. Sumaayo nga yuta, dunay abono nga yuta ug niturok diha ang binhi nga walay sabal o ganamunga sa daghan kaayo. Kaya ang explanation sa perseverance nga katong uban nagturok, ang tuwa sa bato nagturok sa unang moment nga na-receive nila ang gospel, niturok o nagpakita nga na-convert sila.
Pero pag subang sa adlaw, nagturok siya kunuhay unya naa siya mga gamot. Pag subang sa adlaw na init ang bato o wala siya makapanggamot o wala siya mo persevere. Kadtong natagak dito sa dalan, tingali wala gyud nakaturok kay gikaon sa mga langgam. Og kadtong nga binhi wa gyud makaturok. So kadto wa gyud pagkadungo pa lang sa gospel, wala dayon, wala ni agi og pakita sa iyang conversion. Ug kadtong uban sama sa mga tao nga naa sa nga tunukon ang ilang kasing-kasing. Ang ilang kasing-kasing nakadungog sa ebanghelyo, sa gospel. Dahil pagkadungog nila sa gospel, niturog yun sila na nanggamot sila, unya nagpakita ang ilang mga dahon. Nya sa dihang naay dahon, ang naana sila dahon, nagturog yun sila ug nahimo yun sila nga mga punuan sa kining trigo. Punuan yun sila. Apan tungod sa cares of this world, wala gyud sila makapamunga. Wala, niturok sila pero na-fail ang ilang pagbunga. Wa sila makapamunga. Namatay na lang sila nga walay bunga o walay kapuslanan ang ilang pagkinabuhi ingon nga trigo. Wa man gyud. Nabubuhi sila pero ay bunga, so dili parehas ra sila sa kadtong natagak dito sa kabatuhan o dito sa dalan, nga dili mo matter kung gamay ka, namatay ka dayon sa imong pangalagad o nidako ka pa dahil namatay ka, basta ang makita nato sa kinabuhi sa mga tao nga sama ni anak nga wa gyud mulampos ang ilang kinabuhi nga Kristohanon, wa gyud namunga. O sama ni anang uban nga Kristohanon nga sa maayo ang ilang pagpangalagad, kunuhay convert sila pero wa gyud sila nahimong convert, no? Kunuhay Kristohanon sila, naghatag sila tithes and offerings, nagsupport sila sa ministry. Unya diri sa kalibutan nagkinabuhi silang Kristohanon pero hypocrite sila inside. Inside dili sila tinuod nga Kristohanon. No? Unya niabot lang panahon nga natigulang na sila, ni edad na sila tag 50, 60 o 70 anyos. Diha na sila naggawas na tong tinuod nilang pagkasila. Ang tinuod nilang kulor nga dili dahil sila tinuod ng Kristohanon. Unya ditong napita, nigawas ra gyud ang tinuod nila nga pagkasila nga dili sila Kristohanon, og dito nibiya sila sa pagtuo ug nihawa sila sa pagpangalagad o wa na sila motuo kang Hesukristo. So nabulgar ra gyud ang ilang tinuod nga kinaiyahan. No, kaniadto wala mabulgar kay maay kay sila mo blend, no? Mo maki-blend sa uban nga Kristohanon. Magmukhang Kristohanon sila. Pero later sa ilang kinabuhi, nabulgar ra gyud o nigawas ra gyud ang tinuod nga dili gyud tama, tinuod silang Kristohanon. O dito nibiya sila sa ilang pagtuo. Pero ang tinuod nga Kristohanon, tinuod nga elect, magkinaunsa man o galing, kana sila adunay effectually calling, adunay justification, adunay adoption nga tinuod, adunay sanctification nga tinuod, o adunay perseverance hangtod sa katapusan nga singgit sa amang, no? Hangtod sa katapusan nga tulo sa ilang dugo, to the last breath mo confess sila that Jesus Christ is Lord. I believe in Jesus Christ. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. Dayon, so and so forth. Mo confess sila sa ilang tibok kasing-kasing. No? Wala kita mag-ingon nga kaning mga tawhana di na makasala, kaning tinuod nga mga elect. No. Far from that. Dunay mga panahon sa kinabuhi nato nga dunay tay mga downs.
no? Dunay tay ups ug dunay pay downs. Dunay valleys sa atong mga kinabuhi. Pero makita nimo nga magkinaunsa bisan pa kung mabungkag ang atong kalibutan, ang tinuod nga elect mupadayon siya to the end sa iya pagtuo kang Ginoong Hesukristo. So kini nga portion, so diri kita mo end, no, sa section 6, no, sa chapter 3 sa Westminster Confession of Faith. Basin niya kung aduna kamoy mga pangutana. Kumutan na. Okay, kung wala na pangutana, so taman lang diri ang atong lecture karong karong buntaga.